Karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Ola, sige, lakaw na ko ha. Mabalik na lang ko. Ay, magdali ko eh. Ato na ko. Ha? Melia? Mamatay ka! Mamatay ka! Uy, di pa! Para na ako sa mga bilya, uy! Huwag na lagi lang masudan ng utok ni mo gawa sa akong kaalautan! Daw sa naman tao ka, uy! Padama kasi mo pangigin ako! Mamatay ka! Ay, bilya! Ay, Lamang! Tabang lang! Mamatay ka! Si bilya! Bilya! Kuhasa ko ibabang si Bilya kay bugat tayo. Agay. Tahan ka, diri-diri hayang. Diri. Hala ka, tingnan. Wag naman ni maglihok. Hala. Huwag ka na mamatay si Bilya sa pagbunal ni mo dyan sa alho. Hala. Pinamot nila ako. Huwag naging siya maglihok lang. Dapat sila agoy. Basin ang nahinaitan ko ni. Usaw man din ako kinay. Kaya kinahal may baw yung mama nga nagisong tani ni Bilya. Ayaw na. Kung ato sing ihatod na ingon anak, basin ko magpataka nagsumbong sa apuhan o sa kapitan. Naon sa ako naman yan. Ayaw na. Dali la, ato na siya isod sa bahay. Magbay pa. Dali, kinala maulian siya. Ano siya mahatod sa ila. Ato lang una ni siya tapuson kay basin bugnong una sa ka. Mayahana, kain mantaw ka na. Manang. Huwag tingali diri sa pitas Bilya nang Usawa, taro kayo nga mao niyag-yagyan ni Bilya. O kanang daan sa ubos, mao dandang simangan paingon sa ilang tinay. O nila paseng. Are patagag panangin lang. Magulong ba? Ikaw siya, sugpaka ko na, usama ka. Usa tayo gisulti mo. Wala ka pa. Puro ka yung BSI. Bisay ba? Bangag sa ilong. Mubitaw na nga naglakaw ta. Aron mahibaw tas tinuod. Ay lagi na yung pataka mo panangin nga nakaingon si Bilya. Si Bilya si Tinay nga nawas Bilya. Ibaw mo nang batasan yung anak mo na nga lagdan si Bigena. Ano na itong bakla, Ato na to si Tinay sa ila. Tara! Alala, uy. Banana. Naon sa naman si Bilya la. O na maging huli. Pero tesa, wala man niya siya maunsa sa akong pagbunal niya. Wag doon magdugbo ang iyang oa. Walagi. Pero, nanuha pa man na siya maulihang tudron. Be, ato lang una ni siya gapusan kay aron dili na siya makabugna ni ma. Sige. Ang naipisi sa kabaos kilitay. Kanan nalay ato yung gapos niya. Oo. Bada ka, gugunit ang iyang kamot. Ola. Dito, nanala Tarong nga kay ako sa yung tarongon o gapos ang iyang kamot lang ang atong gapusan. O, lagi ka na, Ola. Anak. Tarong nga, hugte. Pasay! Pasay! Uy! Lala, di naman nangita na to. Beday! Pasay! Dahil ba akong daan sa inyo, ha? Tapos sa inyo kay Apling na puntahan! Ang inahan man, Rodribelia! Nila, sa ito buhaton, nangita sila ni Belia. Kanya, ato mo nagigapos. Ako mo ito bang anak nila? Dahil nagbantayin na sa bilyahay nga dili. Magkahimog kasama. Mapriso kita nila. Ayaw ka malaka.
ako rin, magpapriso ko. Makadang-kadang, ilang gatang mabuking ka ini ba? Bebe, diha lang una ka ha. Ayaw pasabaan ng bayan. Lang, paseng! Tinay! Pagaba! Namo sa sud! Ay! Dana sa sound, ay! Oo, Dana ko, dana. Bebe, nga nung nasaba man mo din, nga nung ni Adam masab mo. Hawa may hikay din his ama, ha? Daya nga nung ni Aman mo din, he? Adi, agyo ko! Kay way laing kahibulungan din sa tundapit. Kamo na yung pamilyahan mo! Sa dagot nga nung naman sa na. Unsa naman si atraso na mo niya? Ay, si Melia! Nangita sila ni Bilya dinis inyo nang klaro. Iya gila kasi ilas kuan tinay. Dahil sa dagot nga nung anhiman mo mangita ni Bilya din, he? Ha? Nga dili man mo na mo paryente? Ah, tanawa, kapitan. Undo. Tanawa, madubag ng tiguan nga. Insultador tayo. Lalabang pa kang insultador ka katalya, ha? Marites ka na ko. Liwat kasi mga na. Ah, sa? Ay, naman, apo. Pagawa sa listinay. Pagawa sa. Nang yarit. Ah, sa? Ay lagi bugno as tinay ha kung magawas nang yarit. Ay, labi, ay. Kaniyot, budo pa ko. Ako'y kapitan ini napita. O, lagyan pagbayo ka, pipahoy mo ilong. Baya, biyari mo. Daga, sote. Paminaw. Dali, Ako sayog mayo kay makabanaka naghayo ang mga panghitabo ng atong dapit. Mauna. Ikatulong na nga kasuga dunay mawagtang. Og duha na ang patay. Wa may kalibutan ko na unsa ang imong apo, Tiryang. Hay, magkalabutan mo. Kaya ang imong apaw katapusan kasulti ni Tinay. Oh, Apil kay kuan na nang. apel. Apil ko sa katapusang nakakitang Bilya. Pasangin lang ng tambak. Pagawasan na lang si Tinay. Umawan ta. Husayon ta de. Gawasan Tinay. Kaniyot, budo pa na sa ko. Pagawasan Tinay. Kabahon ka tayo butaan na. Kining mas mayo siguro nga pagawasan lang tinay ng pasing o saman ding pagawasan lang tinay ng pasing kay kung wa yun sa labot sa pagkawa ni Bilya wala hus labis unahan Gawas na ayaw Tinay. Gawas na. sabi ka ng ding Usaman. Nisibat ang imo apo pa siya, ha? Usaman gusto kang tubog na, ha? Ngisibatan. Nagyan ako na Tiryang. Ay, ikaw. Usaman ikasulti ni mo sa pagkawa sa kong anak. Ha? Isulti? Oh, tubag! Isulti! Usaman! Loyang tinay. kaniyot budo pa na sa ko May gusto Nganong wa magkatubag tinay ha? O sabay huna-huna di mo sa pagkawa ni Bilya. Tubaga ko no, tubaga tubaga. Pagbuha sila ka. Imo ni gibugo na. Pagbuas kabuan mo. Imo ni gibugo na. Hibaw ka kunain ni na. Ha? Huwag ko kahibaw nang uy. Nahibaw ka. Ikaw lang ay napaglimad. Wala kay may mahibaw. Kung na Bilya. Hala. Kaysa ba doon? Oh, kitsaron milon. Kaysa doon? Dahil sa inyo doon. No. Karon! Si Melia ka na nagkakularo na! Melia! Mamatay ka! Anak ka, Melia! Anak ko, anak! Siya may misong na ako din, Ninang! Gusto ko ng patsyon! Asa halam na! Inay! Inyong igapo si Bilya! Nanawag ka! Klaro na kayo! Ilang gigit na pag ako, anak! Mo explain ko. Wala gina mo na sa kidnapa. Miabot na siya din sa bahay o gibugnos din ay. Mamatay ka! Melia! Ningyanay mo, mama, day! Pauli na sa inyo! Ay, ito ako patsoy! Mamatay ka! Buhi ko no ka. Buhi ka. Kitsa yung patyon ka. Buhi ka. Buhis kabuan mo! Sige, magyaw-yaw. Tutok ni tinay Bilya ka. Ako lagi gusto niya patsyon! Tinay day. Alam! Kakano na ini nagigapos! Kado na mo daw tumong ni Melia! Sa ganito nanding! Ayaw na buhi ka. Dali! Bugian na to si Bilya!
Ato na lang nabagbarin sa posibilya sa inyo. Hello! Ikihan ka kidnapin. Kamong mo si Baseng. Okay ha? Nagiha lang. Lukom ng kidnapin. Oy, kay ikiha tasam kang trespassing. Nalimot ka nga inyong gibubuan o kasititilay din sa amo. Kaniyot. Na. Wala na po si Bilya. Dali na, Bilya, dali na. Kaya mamaulay na sa ato, day. Og, Kapitan, dakpan ang duha. Mamatay ka! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.